Oktubre 28, 2024. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Niadtong panahona mitunga si Jesus sa usa ka bungtod aron pag-ampo, ug didto nag-ampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagkaadlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an ug gipili niya ang napulog duha kanila nga ginganlan niyag mga apostoles. Si Simon nga iya usab ginganlag Pedro, ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon nga gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote nga nahimong mabudhion. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ko ikaw, O Kristo.